Higala, kumusta o maayong adlaw kanatong tanan? Welcome sa atong pagpanaguban sa atong programa dinhi sa YouTube. Ang atong OFW Cebuano Bible Study, kining inyong higala si Brother Lloyd Galion kay uban kaninyo. Maghatod kaninyo sa mga Bible study nga atong pagahisgutan na lain nga topic gikan sa Biblia o kini nga pagtulunan migsoon hatod kanato sa GCIL o Jesus Christ is Lord End Time Harvest Ministry o sa watersoflife.net. Ato kining gihatod ngadto sa atong mga igsuonan nga mga OFW nga nag-aa sa lain-laing bahin sa atong nasod o naa sa lain-laing bahin sa tibuok kanasuran nga gusto maminaw sa atong Bible study sa pinulungan nga Cebuano. Dinhi maigsoon atong batbaton ang pulong sa Dios aron usab makatabang kini sa atong pagtubo. Daghang salamat sa imong pagsulod sa atong Bible study. O may adlaw kanatong tanan. By the way, may igsoon kining inyong higala sa kanginan o higala diri sa YouTube. Usapod kini ka OFW. Dati ko nga OFW sa Thailand o katulo ko nga bahin o katulo ko nga panahon nagbalik-balik dito, nag-teach ko English unya duha po ko katuig sa Saudi Arabia. So ako nasayod sa mga panginahanglanon sa usa ka OFW nga maglisod gyud sa pagdungog sa mga Bible study, labi na ako naka sa layo nga dapit sa akong sitwasyon sa dito ko sa Thailand. Kapilan ako nag-apil o simba pero di ko kasabot sa akong madungog nga pulong sa Dios sa akong pagsimba. Dito sa Saudi ang akong pinulungan nga madungog dito sa daraan Tinagalog. So kining channel ako ning gihimo para gini sa mga OFW nga parehan ako og kasinatian nga samtang dito ko sa gawas gusto ko maminaw pulong sa Dios, gusto ko maminaw og Bible study sa akong pinulungan pero wala ko'y madungog aron nga masustain ang akong kalanon sa ako ang espirituhanon nga pagtubo. So morning kini nga channel maigsoon ako ning ginahimo alang usab kini sa atong mga kaigsuonan nga mga OFW nga mga Cebuano nga nagkatag karon sa laing bahin sa kalibutan. So stay tuned diri sa ato ang YouTube channel Lloyd Galion o di ba ka i-type sa imong YouTube ang OFW Cebuano Bible Study. Salamat.